Sa Cebu, usa ka giingong adik nga lalaki ang nanghasi ug nitigba sa konseha sa sitio Dapdap, Barangay Poblasyon 3 sa Dakbayan sa Karkar. Laing sab duha ka mga pulis ang samdan human miresponde sa maong dapit. Sa isa sa mga residente nga ang suspek nga si Buenaventura Gabrillo nag-amok ug nanggukod sa mga silingan dala ang pinuti niini. Nasikop ra sab si Gabrillo sa mga otoridad. Nasayrang dunay nervous breakdown ang suspek ug mogamit sab og ginadiling drogas. Ug ania ang ubang